Ako day ang klase sa bana nga swerte sa asawa. Gawas nga siya gwapa, buotan, madiskarte pa. Dili sama sa uban nga asawa, puro na lang pagwapa. Dili kibaw mo abag sa bana. Mong makaingon ko, grabe gina akong swertiha. Bisan tod ako nakasala kaniya sa panahon nga ako abroad pa. Ihatagan gyapon ko niya og tsansa sa panahon nga usa pa mong anak, atong panahon na ug karon tulo na. Nga nagpamatuod nga kaming duha, grabe yung gugmaa. Nga walay makaputol kundi ang kamatayon ra. Mao din niyang ginakapisihan. Niya nag-abot sa iyang ukay-ukay. Ihadayon ang picturan para i-post iyang paninda ngadto sa social media. Kaysa tan-aw ninyo siya hayahay ra pero sa iyang trabaho sa pagpicture sa iyang paninda nga pay bata naghuwat kay mututoy pa. Mao sa gabi magpahilot na siya kaysa iyang trabaho magsigig duko lalim ba. Maong dili makalikayan nga magsakit iyang hawak o kabaga. Maong ako bana muhilot sa dayon sa akong asawa. Kay gawa sa hilot birahan sa og kausa. Bitaw pakatawa ra. Ikaw bay bana ingon ani ka gwapa imong asawa. Di ba mugahi imong kaonoran while kapatong sa lubot sa imong asawa nga muhilot sa iyang abaga ug hawak. Ako di ay bana nga mo deliver sa iyang paninda nga nangahalin ngadto sa social media. Maong kamo bana kung inyong asawa sama sa akong asawa hindi nilang gwapa madiskarte na swerte kay ka kay tagsarat na makakita ng aning klaseng asawa. Maong ang pingi mong asawa maong karon akong gipakita kaniya bisan nakasala ko niya na importante sila sa kuha. Maong karon tulo ng among anak ginansya sa among paghinigugmaay. Nasay tao wingon grabe sa inyong kusuga inyong anak grabe namang daghana. Ikaw ba'y bana makaasawa o grabing gwapaha magtanaw niya nga gaubo nasa kama grabe pag yung bantanga. Dili ba mugahi ang imuha maong birada mintas bata pa kay matiguang ka una-una na lay magdako sa imuha maong karon bata pa magtagbaw ta kay ang kinabuhi mubura